Hi guys, it's me Brex and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. And for today's video is I will be sharing to you some tips and guides on how to survive online class and MSU IIT. But before anything else, disclaimer lang guys, I am not bragging in any ways. So ana lang guys ha, wala ko nang hinambog or unsa, but I will be sharing some tips and guides para sa atuang tanan. So without further ado, let's get started. I know the class is nagsugod na siya atong August 19, 2021, and I hope everyone is na-enroll na, especially sa mga junior, sophomore, junior, and seniors na to dera. And I just want to say welcome freshies. So hello sa mga freshmen dera, hello. Char lang. So welcome to the Dakilang Pamantasan. Welcome to the family. Char, welcome to the family. So in this video, I will be sharing some 5 tips and guides on how to survive online class and MSU IIT. I know a lot of you kay nag-struggle na or naka-experience na og mga kakapoy or na nasa ilahang mind na mo give up, but I hope these 5 tips and guides nga akong i-share sa inyo is makatabang, especially sa mga freshmen nato dera. Hello freshies na nag-start na sa ilang klase karon, kay this video is pwede po sa inyo ha, para naapod mo'y guide and naapod mo'y tips makuha ani na video. So I know freshman year is the year where everyone is struggling, because in my experience, being freshman is a lot of challenging, kay mauni ang una nga tuig sa ato ang college na mag-adapta sa environment, labaw na karon nga new setup natong learning, online class na, mag-adapta sa the way of teaching, mag-adapta sa atong mga classmate or sa lahi-lahi ng mga attitude sa atong mga classmate. So daghan na kay kong giistorya, but let's get into the video. So in this video, there are 5 tips and guides on how to survive online class and MSU IIT. So number 1 na tip and guide nga akong mahatag sa inyo is be prepared. Be prepared in a sense na imuhang mental and physical health is ready. Kay in the long run man gud sa online class, you might feel depression, you might feel the anxiety, or you might feel those mental issues nga maka-affect pod through your physical health. Kay once na murag kapoy imuhang mental health, imuha na dayong brain is mo usa na mag-deliver pug message imong body nga magluya-luya ka, di nakaganahan, mawad na kagana, but dili ana. I know in the long run kay kapoy siya, but imuha na siyang i-immune na, or imuha na siyang hunaon na murag challenging ni siya nga year, challenging ni siya nga sem. So kailangan i-ready na ako, dili ko magpadala sa mga kakapoy, sa anxiety, mga ingana ba dapat. And also our mental and physical health are the most important aspect nga ato ang gina-tanaw or gina-atiman. Balag wala ka atiman na sa imong uyab or sa imong crush. Char joke. So kidding aside, so our mental health is very important, and the most crucial thing kay atong mental health, especially the brain, kay mao jud na pinaka naggunit or mao na siya pinaka source kung sa computer pa mo CPU. So dapat ato siyang atiman. Bahala wala ka atiman na o wala ka pansin na sa imong crush. Char. Joke. So dapat nato siyang atiman nun, kay once na mabuang ta, sige tag huna-una, lahi po nang mabuang sa imong crush ha. Buang-buang ka sa imong crush pero siya wa na buang nimo. So number 2 na tip and guide nga ako mahatag sa inyo is dapat na amoy time management. So dapat kabalo mo manage sa inyong time ha, nga sa academics na amoy requirements na i-submit. Example, gihatag karong adlaw sa inyong teacher ang task, tapos ang deadline is 1 week pa. Ayaw na pagdugay-dugay, ayaw nag-unya-unya,
ayaw na sigo na una nga unya na ko magbuhat kay layo pa bitaw. So dapat i-manage nimo ang inyong time nga nanamoy tawag ani kanang naka-schedule na ang inyong mga ginabuhat. Like kung gihatag manggali karon ang requirements sa inyong teacher or task niya kailangan i-submit pa next week, buhatan na karon just napakay time kay para dili ka mabugatan or dili na magtapok. So i-manage nimo imong time for online class, na pud kay time para buhat sa imuhang requirements, task, performance task unsa pa na dira, na pud kay time for your family, na pud kay time sa imuhang loved ones or etc. or na pud kay time for your leisure. So kailangan naka-schedule or nakahanay ang imuhang oras sa mga butang para dili ka maratol-ratol kung unsay mga angay buhaton. So the number 3 nga tip and guide nga akong mahatag sa inyo is be inspired and motivated. Pero dili ka nang crash o ka nang magpakabuang sa mga tawong gusto nimo pero dili ka gusto. Though it might be a source of inspiration or being inspired, but dili na mao akong ginatuyo kay getting an inspiration or inspired to someone might be the reason nga mawad-an na noon ka gana day, mawad-an na noon ka og motivation, di na noon ka ganahan dayon. So maapektuhan na day imong mga academics life, imong online class. So dapat dili ana. What I mean in this be inspired and motivated is huna-huna nganong naa ka ani nga institution, nganong naa ka ani nga stage. Kay it is because naa kay goal nga makagrado og dako, maka-flat 1 ba, naa kay goal na mo graduate, which is our goal. Una-unaan nga mo graduate ka, i-claim jud na ang imuhang mga dreams sa life, mo na ang imuhang kuan una-unaon para ma-motivate or inspired. Or dili kaya magbasa ka og mga inspirational quotes, magtanaw ka mga video ng mga inspirational quotes or anything nga makatabang para ma-inspired o ma-motivate ka sa online class na mabuhat aning mga daghang requirements or unsa kay once na motivated o inspired ka, maskin unsa pa nakadaghan nga mga requirements is murag makaya nimo, like ma-motivate ka nga magbuhat ko karon, like dili na lang nimo hunaan nga nakahuman na daay ka og isa ka task, nakahuman na kagbasa duha ka chapter mga ingana. So mo na akong pasabot na be inspired and be ready. So number 4 na tip and guide that I'll be sharing to you is accept correction. So I know guys na sa ato ang pag online class na dyan yung mga correction from our professor, from our classmates. So dapat i-accept na nimo because to accept correction is part of learning. So dili i-negative dayon ang pagsabot ato nga gikoreksyonan ka sa imong prof or unsa. They are just correcting you para maka-learn ka or para ma-enlighten ka ato nga ay sayop dito akong gibuhat, ay wrong da ini dapat kani or ingana. So our professor manggod or atong mga teachers karon is they are trying us to mold or develop us or to improve our skills and knowledge. So dapat accept criticism or accept correction jud ka kay para raman pud na sa imuha, para pud ma-improve ka as an individual. Kay once na dili ka magpa-correction, wala joy padulngan na imuhang attitude nga ingana. Dapat accept kag correction because correction is part of learning. Once you made mistake, you will learn. So ingana lang. So the last tip, the number 5 nga akong mahatag sa inyo is dapat rest. So yes, no, pahulay kung naay time. Ayaw i-overwork, ayaw pag-overdo sa tanan kay once na hago kay ka, musumbalik ka rin po na sa imuha, you will suffer from it. Dapat rest enough of time kay dapat pahulay pud ka kanang pahulay pud sa mga buluhaton balay. Tagaan pud nimo time imong self for meditation, like
mag-unsa ba ka dira, mag-reflect ba sa imong kaugalingon, like mag-rest ka ba nga kanang rest na literal na pahulay pod katulog pod ay sig bilar. So dili okay naman magbilar academics, pero dapat dili na to abusaran ang atong lawas, ato ang mind, kay importante kayo ng rest jud, kay once na wala kay pahulay kay dahil kapoy jud kayo, promise, like wadan ka gana, like unsa ba ni during atong face to face pa, second year pa ko before pre-COVID era nga, like amo ang subject is I am PE major di ay guys, no, kanang ang among manggungkuan ato is second year me, by the way. So second year me ato, second sem, and amo ang subject is more on physical activity. So once na halos everyday mi mag naami physical activity, tapos naapod mi ka ng lecture sa mga minors and sa prof ed. So akong ginabuhat is once my day, especially buntag paingon hapon, though na ay lakang ang mga vacant time, is amo ang whole day is daghan kay ginabuhat nga physical activity. Pagkagabiin mo rest jud ko, like 8 hours to 9 hours jud ako ang tulog, kay and the other day kay lahi naman pud nga physical activity. So ingon ana lang dapat atimanon nato atong sa pahulay, there's nothing wrong na magpahulay. Naagani quote nga, it's okay to take a rest but not to give up. So pahulay, laban lang, ingana lang. So that concludes our video. So unta na amoy nakatunan, na amoy nakuha ani nga video, na inspire ta mo, na motivate ta mo, especially freshies, unta makatabang ning video para sa inyo ha. And that's it. So good luck to school year 2021-2022, and I hope you would be able to survive this all throughout the graduation day, guys, inyo sa atong tanan. Yes, ato na i-claim nga mag-graduate ta, makapasar ta. So that concludes my video. Thank you so much for watching, and please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, thank you so much for watching. This is Bruce Tiguman saying annyeong, bye!